Okay, unsay mas okay, single or any relationship? Single. Nganong single man? Kay Chada. Wala Kay Chada. Wala Kay single ka? Dili. Kay uyab. Naa. Kay uyab. O sa uyaban niya. Ingon siya single daw. Magbuwag na mo. Gago! Unsay mas okay, single or any relationship? Single. Nganong single man? Kay Kay wa kay uyab. Kay walay hasol. Boy akay nimo. Nganong wala may hassle? Para walay problema on. Wala problema on. Sorry, problema din pag nauyab. Problema. So pag ako'y mauyab, problema din ko nimo. Depende. Okay. Assuming. Bagag kilay. Unsay mas okay, single or in a relationship? In a relationship. Nari kay uyab. Na magbulag ra gyapon mo. Pero anong in a relationship man? Nakagusto mo siya sa kuha. Nakagusto sa imo ha. Ikaw na wala di kay gusto sa iya ha. Dugay pa na ko nakagusto siya. Yeah. Oh, gwapa kay ka. Oh, taas ay akong Pati mo hair ganon. Say mas okay, single or in a relationship? Depende sa imo kung kuan, it's either single ka or taken ka. Pero ikaw, Taken lang ko. taken ka. Oo. Magbulag ra gyapon mo. Okay ra. Gago! Sagot gid ka. Okay ra. Oh, sa uya ba magbuwag na mo ha. Mas okay, single or in a relationship? In a relationship, Nganong in a relationship man? para na magpangga siya. Nari kay uyab. Nara sa din eh. Na kay uyab. Na, Magbulag ra gyapon mo. Nganong in a relationship man? in a relationship kay, aron na kay kauban all. Nakay kauban. Nakay kakado. Nakay kakadel. Nakay kakadel. Kakadel di mo duwa permente. Talagsa. Okay. Unsay mas okay, single or in a relationship? Single. Anong single man? Para tanan bahay kay mong pwede mauyab. Pakutana sila ka, willing ka sila mauyab nimo. Siyempre, why not? Murag dili man. Ay. So, okay, single or in a relationship? In relationship. Kaya naman ni mo uyab daron. Rider na. Rider, pero pag wala ang uyab, may ngunit single. Mo pa'y mag-unang nag-web sa Facebook. O, nganong in a relationship man? Kay mas nindot if naikuya ko. Mas nindot na pag naikoyog. Nga naman. Pag ikaw day isa day, For me, ka mabiyaan sa nga naiuyap. may kabiyaan. Basin insecure lang siguro ka sa mga uyab. Say mas okay, single or in a relationship? Single. Anong single man? Kaya wa kay uyab. Wala. Moy angay nimo. Gago! Anong single man? Para, para way dagan problema niya, makalaglaag pa ka. Kontra sa naiuyab nga, dagan, di ka kalaag pa dyan. Kay experience mo sa una. Oo. Ano sa'y tawagan na? Gaba. Gaba. Kasa'y mas satisfying, ikaw lang or kamong duha magbuhat? Magbuhat sa inyong relasyon. Bastos. Duwa. Ano sa man? Kamong duwa magbuhat. Nganong kamo man duha magbuhat? Kay puli-puli magbater. Dili, kay lingaw. Ha? Lingaw. Kung ikaw di ka malingaw sa imo ha. Dili. Ngano man? Kay hawoy. Masadam ng duwa. Masara gid ang duha. Mas satisfy ikaw lang or kamong duha magbuhat? Kamong duwa. Ngano man? Tinabanga man. Pinabanga. Puli-puli mo sipa. Puli-puli mo bunal. Oo. Nabunalan na day ka. Oo. Kapila. Kadagana. Asa ka gibunalan? Bisa nasa. Abi sinasa? Gago! Apil imong naong gibunalan gyapon? Grabe. Bantog ra basa kayo. Asay mas satisfying ikaw lang or kamong duha magbuhat? Anong kami doon magbuhat? Nganong kamo man duha magbuhat? Anong mas ma-feel? Kay puli-puli magbater. Ha? O. Puli-puli. Ha? O. Ha? O. Ha? O. Puli magbunal. Dili, usari mo buna. Ay sa bunal ikaw rin mabunal sa yaha. Asay mas satisfying ikaw lang or nakakaikaw magbuhat? Wala kay Sa inyong gugma. O nga naman. Kay mas kapoy ko ikaw na isa. Mas kapoy, mas haway na pa ikaw Raisa. Nakatrend na rin ka nga ikaw Raisa. Ha? Nakatrend na mo. Giyonsa ni mo na. Basi nakagibuhat ko kami kabalo. Nganong dapat na nakaikauban pagbuhat? Para puli-puli magbater. Para Puli-puli magbunal. puli-puli kusog. Puli-puli kusog. Nakatrend na rin ka. Wala tayo mas satisfying mag-inusara ka o nakaikauban na magbuhat? Kamong duha. Makawang duha. Para teamwork. Para teamwork. Oo. Para mas happy. Para mas Nga naman. Kay mas lami man kung Mas lami. duha. Kung ikaw din isa sa inyong balay. Ay, way lami. Wala lang. Kung ikaw ra. Try din mo. Siyempre. Nasa'y mas satisfying ikaw lang or nakaikauban? Nakauban. Nganong na makaikauban? Para malingaw. Para malingaw. Kung ikaw di ka malingaw. Dili. Nga naman. Buringan man ko kay, wa mo koy mabuhat.
Boringan ka? Oo. Basin ikaw ang boring. Ano ba ako dyan? Asay masatisfying ikaw lang or kamong duha magbuhat? Ha? Asay masatisfying ikaw lang or kamong duha magbuhat? Kaming duwa. Kamong duha nga naman. Wala lang. Puli-puli mo batter. Kasi bater. Batter? Love. Tira, oo. Puli-puli mo kuan ba? Bunal ba? Okay ra. Okay ra sa inyo ha. Sanay di ka sa bunalan. Nabunalan na ba kasukad wala pa? Wala. Sa mama na, gabi sa wala pa ka nabunalan Oo, pa ka sa mama di ay. tama. Basta sa gyapon nga guna-una ba? Asay masatisfy ikaw lang or kamong duha magbuhat? Kaming duha magbuhat. Sa relasyon magbuhat yung relasyon. Oh, kaming duha. Bastos gyapon ka guna-una ba? Anong kamo man duha? Kay kami man ang gipagtagbo sa tadhana. Tadhana? Oh. What if ang isa kuwaon ni Lord? Di mas mabuti. Gusto bote kasi gusto mauna ikaw siya. Siya. Selfish gid ka. Kasi mas bet nimo baby girl nga puso or tigulang nga na kwarta. Sa tigulang na ngay kwarta. Member gyapon ka sa gold digger. Bimik manis. Payaman lugar. Payaman. O saan pa sige? Oh, millionaire man. O saan pa sige sa payaman? Payaman. Asay mas bet nimo baby boy nga puso or tigulang nga na kwarta. Baby boy, nampis. Nga naman. Ay, batanan man. Batanon. Ganan kag batanon. Oo. Kay Baskog. Oo. Kanang kusgan. Oo. Kanang makakaya og pila ka rounds. Ah. Ikaw pila ka rounds imong kaya. Ambot lang. Nga naman. Oo, kamalo. Ay wala makikusog. Oo. Lawas na gid ako. Asay mas bet nimo baby girl nga puso or tigulang nga na kwarta. Dito ko sa Sugar Mommy. Dagway kag kwarta. Kabalo ko agi ka nimong pa-brace. Asa lapit. Imong sugar mommy. Asay mas bet nimo baby girl nga pusoy or tigulang nga na kwarta. Baby girl nga pusoy. Nganong baby girl nga pusoy man? Afford man ta. Maka-afford ta. Maka-afford tag suroy laag. Sorry laag. What if what if yakang pangurtahan kay social crimer siya? Okay sa imo. Okay na basta kay yatag niya ang tanan. Asay mas bet nimo baby boy nga pusoy or tigulang nga na kwarta. Baby boy, napusoy. Nga naman, siya pusoy di siya. Ikaw di gagasto sa inyo ang date di ay. Pisot. Gago! Ikaw di gagasto sa iyong date di ay. Dili. Pili. Nganong baby boy nga pusoy man? Kaysa tigulang nga kortahan. Nga naman, ikaw mo gasto. Dili. Sugar mommy. Pero wala magyapon sa kwarta, so may gamiton niyo pag date niyo. Manguli, mga bahaw. Mao ba? So nasay mas bet nimo baby girl nga pusoy or tigulang nga na kwarta. Baby girl nga pusoy. Nga naman, ikaw mo gasto. Dili siya. Ade kay kwarta. Wala. Wala oh, nganong baby girl man. Eh, gwapo man siya. Yahay kay kagastuhan ka sa ba. Sige, nganong baby girl man. Kay cute man siya niya. May na lang ka magka-relationship ng duha. Nang ambisyon pa ka. Oh. Mas bet nimo baby boy nga pusoy or tigulang nga na kwarta. Baby boy nga. Anong baby boy man? Mahilig kag batanon. Kay kusgan. Oh, No, kaya og pila ka rounds. Grabe sad. Ikaw sa boxing. Oh, ikaw pila ka rounds mo kaya? 100. Na! Bot naman sa di oy. O sige nga naman baby boy nga pusoy man. Nga masimsog. Masimso. Ang tigulang di ay. Ambot lang. So dili ka ganahan sa naay kwarta. Dili. Okay. Ano man? Okay lang. Basta baby boy na kwarta na. Baby boy nga pusoy man. Ato na ni ko tigulang. Sa tigulang na lang. So gold digger ka. So yun nga dili na naman itong interview sa CU. Grabe sobra ka amazing yun ang mga taga CU nga mga estudyante. Sobra ka daghang salamat sa mga taga CU nga nakisabay sa mga naki-interview. Unta daghan pang manyak nga sa CU nga ma-interview pohon. Actually pampataas ra gid sa video. And by the way, shoutout na lang po dito no sa mga gatan-aw sa akong mga videos. Shoutout pala kay Jerwin Radin Anciano sa Facebook and kay James Laag from Alae Manolo Fortich. Shoutout din kay Crisnel Sabilio Bacol Kaalim from Agusan. And of course, shoutout din kay Jasper Pino Tolentino and shoutout din sa Team Unstoppable Overtakers sa Cagayan de Oro din and Whole Unstoppable. Congrats sa inyo tanan guys. I'm so happy sa inyong success. And of course, shoutout din kay Jambi Ragmac Libres. And lastly, shoutout din kay Pure Pabilore.
Pure Pabiliore from Lourdes Cali. Sobra-sobra kadagan kayong salamat. And then sa mga nag-like, sa mga nag-comment, sa mga nag-subscribe po, daghan kayong salamat. Hulati pa ninyo ang daghan pa kayo nga mga Bisaya interview. Labi na ikaw nga manyak pud ka. Sobra kayo nga salamat. Kita-kits sa akong next video. Bye! O taon pag smile na naka-brace.